May buntag day. May buntag pud kuya. Ako day si Kulas day. Sino pangalan mo day? Ako din si Gretchen kuya. Chinchin for short. Ikaw tong bakong nagabang tira sa mong silingan day. Oo kuya, ako to. Nga naman, naibo ka? Matay, papahan mo day. Saba di ayoy. Mapatyan ta si mga sawa. Ulit tao man ko day. Paghilong dira kuya oy. Kurang ng kitagdagway. Mga po naman siguro gani ka. Bangga ay mga sawa. Ayaw na pangwag. Wala nang gani kakalawas og tarong. Ulit tao putli, ligo day. Ibok-bok naman itong ikog sa mong baboy nga giandam ni Papa. Para sa akong kaminyoon. Wap aja na mayaw. Pait lang nga nagunod. Sige na yoy, kinapakot paliton sa lungsod. Oo, sige na ya. Abing na ya. Aw day. Pwede ko mga-number sa mong cellphone. Sige kuya, tara akong number kuya ay 0905 065 7193. Day. Mana akong number kuya ha? Kulas, asam ka gikan? Kadugi ba nimo? Bo sa mga labapa ko, suko na kito kong amo ay. Gihuwat na ko. Itaya mo ko surtres kadali day. Nata na, bani ko. Katuta sa mong amo, ikipangay buwang nga ka. Tara, tara. Uy, day! Sige, di day! 101. Sus! Ahak na. Hapit ko mo daw na. Isa din numero ni mo pa. 121 lagi. Sus! Hapit mo ko nakadaog yada. Kung gibutang ko na ni mo imong tumoy sa akong tunga, igo unta. Sayang oy. Nalubot lang imong tumoy. Kalindot untaan oy. Kung mo na hinihitabo. Pangilo mo. Ang lamparoon ta mo mga inapaka mo ron. Tana, tana. Lugaw po gunahon na imo na oy. Maulin yung pangay ay ha? Oh, ako na na taon. Ilagay ko ni siguro kay bumalik pa ko sa kong amo. O lagi. Bantayin ni balay ha. Pinagdali ko, balik pa ko sa kong amo. O day, huwag yung piyo niya ha. O lagi. Tata. Pangayhan niya na. O lagi. Wala na kong kanagdak ko ay. Ako nagtawagan si Chinching. Hello, Chinching. Oy, hello. Asa ka karon? Nakos ka lang. Gimingaw naman ko ni mo eh. Bago pa kita nakita. Kung busy dito ka mo, ari ako ba lang? Aw, sige, sige, sige. Sige, magpabot ko ha. Sige, sige. Ayo. Ayo. Uy, kuya! Ano dali kuya, dayon? Ya, masurang ka pa. Oh, dali kuya! Sino ka dali kuya? Unsa day tuyo nimo kuya? Aw, di ba nakasakong tuyo eh. Lawas nung kalipay. Mura ba na akong ganahan kuya? Kasi tugit ra ba kay ko? Kan eh. Oo lang, abot. Mas pasin na kuya. Sakpan pa kuya. Dugi na makinan eh ba? Ang hilog ka po lang yung bungot kuya eh. May isa pa kuya. Oh, sige, sige. Wala ba na kung sila? Naman na dyan. Kagilok mo naman kuya eh. Asang pitaw na? Wala na po niya gaya akong nilaban. Ang pag nilungag. Asang tutawan na? Patay gitos ko aron. Kitaan gito na kurong nawa. Asa nakatos siya? Grabe man ba ni Inday Chinchi? Ako na kung pangutan on. Ayo. Inday Chinchin. Ayo. Inday Chinchin. Sinangid dyan naman. Ayo. Ayo. Inday Chinchin. Ayo. Oh, kadit lang. Ayo. Nalay ka nang idya. Ang nita ko sa kumbana. Asa din ba na? Muwa, man ako to siya misugo payhay. Oh, Ito nang lakera. ah, wala. Nanggay. Si Kuan na, si... Kuan na ngayon, wala ka na na. Ay kalain day ha. Usod ko. Pinamita ko sa kung ang bana. Basin si Kulas nino.
Dili man na imong bana ng Lydia. Naku ilan nanday. Pamasin na niya ako Dili lagi na imong bana nang. Dili lagi na imong bana nang. Ko sa ilangan. Dili lagi na imong bana nang. Ako na sister. Dili lagi na. Lain. Ako na sulayan ang ilanan sa kumbana day na. Namasin na ko ba? Daan ko palagi si Kulas ni Tibog Ilok. Wa mo yatay og batikon. Ngano inyo ning gibuhat ko Nagdusak banday mo mga animala mo. Lamig man imong bana. Hey! What's up mga Kalong Boys? Shoutout na yung DJ MX Vlog, Sarapay Vlog TV, Buhay Mandaragat, EP Sampaga, Mr. Berting Mix TV, Arbolimar 69, Cebuano Vibes, Romulos TV, Jonathan Ranan, Joker PH, Judjay, Manubo Vlog Official, Tito Jack Official, Judito Megana, Salapas, Bugo, Cebu, o kang Junirim, Dikigan, o sa iyang asawa nga si Chirel. Special shoutout kang Tita Bats, and shoutout na sa akong family, shoutout lang kang Rima Susun, Ma'am Gypsy Rose, Mano Brothers, we love you. Next! Shoutout ko sa kong pamilya dira sa basta mo ano to. Thank you. Shoutout ko sa Exodus Drum Corps sa Bogo o sa akong mga pamilya o sa akong uyab na naa sa Gairan I love you. And shoutout lang ko sa Tubigani, Manny Jason, ay kupa! Shoutout ako sa akong pamilya. Don't forget subscribe and click the button. My YouTube channel Long Boys. Boys!